So natay caller ato sa dawato natong caller. Go ahead, caller. Hello, mayong hapon. Mayong hapon usab. Mayong hapon, Pastor. Okay, O, so mayong may hapon sa tanan nga naminaw. Yan lang, mutana ko, Pastor, may tungod kini sa creation. Okay, sa creation igsoon. Creation, oo, niya. Iba ang gibuhat sa Diyos ang langit o yuta sulod sa unong kaadlaw. Okay. O sa record niya, sa ikapito nga adlaw, ay kaunom kaadlaw, ibuhat sa Diyos ang tao. O makita sa Genesis 1:26 o 27. Kunya, sa pag-abot na po sa Genesis 2, ang Diyos ipahulay sa ikapito. Okay. Mutan na lang ko, Pastor, kay ibuhat niya sa unong kaadlaw. Kunya, ipahulay sa ikapito. Okay. Apan paganto nimo sa Genesis 2:27, naging man siya nga, ang Diyos, iliporma sa Diyos, ang tao sumala sa mga lagway. So, asa mo gandang tinodaan, niya sa ikaunong kaadlaw, o human sa ripahulay. Okay. So, ang imong gikalib gani igsoon kay dinhi sa 1:26 sa Genesis, gibuhat sa Dios ang tao sumala sa iyang dagway. Unya karon nagpahulay siya sumala sa Genesis kapitulo 2, bersikulo 1 ngadto sa 3 mao na ikapito. Unya pag-abot sa bersikulo 7, ato na sa makaplagan nga giumol lihuba ang tao, no? So mo na imo nga gikalibyan nga igsoon dili man siya ang nga ikalibog kay just like sa ubang mga libro igsoon, mismo gani ikaw kung alang sa mga maestra o sa uban nga nagtuon sa gitawag figure of speech sa mga English na gitawag nato igsoon og deductive ug na gitawag nato inductive. Usually nahibaw nato sa deductive from general to specific, unya kung mayingon taga inductive from specific to general. So imo makita nga naay mga writer o mga speaker igsoon nga isulti sa nila ang general nga mga punto. Tapos sa pag-general, ila din ang tagsa-tagsaon pag-explain. So, gitawag na itong general to specific. Nasa uban nga, ipangsulti na ang specific, pagkatapos, dito silang conclusion, makitaan niyo ang gitawag na itong general. So, depende sa writer. Na kung imo makita, kini si Moses Higson, dagha magug style of writings din is Bible. Na usa sa paagi sa pagsulat ni Moses, iya una nga gisulti igsuon, gidetalye niya, unang adlaw mo ni nahitabo, ikaduhang adlaw mo ni nahitabo, ikatulong adlaw nahitabo, ikaduhang adlaw mo ni nahitabo, ikapito ni pahulay ang Dios. Okay? Gisumarize niya. Mo na nga pag-abot sa kapitulo 2 bersikulo 7, gidetali. Kay dinhi magud sa Genesis 1:26 igsuon nga pag-ingon sa balaang nga kasulatan buhaton nato ang tao sama sa atong dagway, wala gidetali kung giunsa pagbuhat. Gisummarize lang nga ang Dios nagbuhat og tao sama sa iyang dagway, pero wala gidetali kung unsay materyales nga gigamit sa pagbuhat sa tao. Pag-abot sa kapitulo 2, ni ana dinhi ang detalye igsuon. Mo nang pag-abot sa 2:7, nagingunan siya dinhi og giumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta og gihuypan niya sa buho sa iyang ilong sa gininhawas kinabuhi ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. So diri gisummarize igsuon pag-abot ni 2:7 gidetalye. Mo man gani igsuon nga kinahanglan masabtan nato ang style of writing sa mga Bible nga mga writers igsuon. Dili nato nga parahiaon nato sa comics ang Biblia nga kinahanglan ang comics isa-isahon gyud kada page, isa-isahon gyud ka page. Mismo pa magani comics igsuon, mobalik pa magani sa permero, mopahinumdum pa magani sa permero, nagadepende sa writers igsuon. So wala ni siya magkakonflikto sumala sa imong pagsaysay karon. Follow up ni Megzon. Okay kayo, Pastor. Hayag kayo o masabdan. Salamat kayo. So okay, daghang salamat Igsoon sa imong pagpanawag, no? O lipay kay ta nga ikaw naghatag usab og imong mga punto dinhi karon.